Gideklarar atol sa sesyon sa Bohol Provincial Board kagahapon ang Tibuok lalawigan sa Bohol ubos sa state of calamity tungod kadaut sa Niño. Hapit 36 ka mga lungsod sa lalawigan ang direktang apektado. Moabut usab sa 100,000 ka pamilya kanang nabuhi sa panguma ang apektado sa Huaw. Matod sa Provincial Agriculture Office, moabot sa 421 million pesos ang kantidad sa danyos tungod sa El Niño sa sektor sa agrikultura ug panagat. Kantidad sa 420 million pesos ang danyo sa mga nananom sa 36 sa 48 ka mga lungsod. Kantidad usab og 757,000 pesos ang danyo sa panagat sa siyam ka mga lungsod. 7 ka lungsod usab ang apektado. Ang binuhi nilang kahayupan nga kantidad sa 432,294 pesos o pagkadagkong irrigation dam sa Bohol na pakyas sa pag-supply og igong tubig. Matod sa Assistant Provincial Agriculturist nga may gihimo ang ilang buhatan aron mapuggan ang grabing epekto sa El Niño. In terms of our interventions, we have some, for example, for the planting materials, we are prepared for the planting materials, feeds, and also for the fingerlings of the affected fish pond operators in the province of Bohol, like the tilapia growers.